maayong buntag Pilipinas, maayong hapon Texas. Okay, so naana ta karon sa ikaduhang Samuel chapter 13, no? Okay, so before ta magpadayon, ngayon ko ikaw igsoon nga ubanan mo ako aron mag-ampo ta. Dalaygon og mahimayon ng mga Dios, salamat kay Ginoo nining taknaa. Salamat Lord sa pagpahimunomdom kanamo Ginoo nga mabasa sa imong pulong o God. And I pray, Lord, nga nining taknaa ang imong balang espiritu, o Dios, may magalamdag sa mong nahunaw kasing-kasing. Og tabangi kami, Ginoo, nga mahimo kaming kanang attentive sa imong mga pulong, Lord, nga madinawaton, o God, og nga ready, Ginoo, nga magpatudlo sa imong pulong. Salamat kay Lord. Among i-surrender diha kanimo ang tanan karon, og ikaw among gina-welcome nining taknaa. I pray, Ginoo, ikaw magapanalangin bisan pa Ginoo sa manan-aw ani nga video, Lord. I pray nga ikaw magatagbo silang mga panginahanglan. And I pray, Lord, nga imong panalanginan lang ilang tibuok panimalay, o God, sa tanang aspeto silang kinabuhi. Dalaygon ikaw, Dios, sa walay katapusan. Salamat sa imong gugma, salamat sa imong pagkamaayo nga Dios sa among kinabuhi. Kining tanan akong natugyan, pinagagi sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, so naana ta no sa chapter 13 sa ikaduhang Samuel. Okay, so ang giuluhan kini og si Amnon og si Tamar. Okay, si Absalom nga anak ni David may igsuong babae nga gwapa nga ginganlag Tamar. Higugma kaniya si Amnon, laing anak ni David. Naguol pag-ayo si Amnon ug nagpasakit-sakit siya tungod sa iyang igsuon nga si Tamar. Kay ulay man si Tamar ug gituohan ni Amnon nga malisod ang pagbuhat bisag unsa kang Tamar. Apan mahigala si Amnon nga ginganlag Jonadab, anak ni Simyas nga igsuon ni David. Si Jonadab maldito ug giingnan niya si Amnon. Nganong matagbuntag makita ko man ikaw nga masulubon, mingon si Amnon kaniya, nahigugma ako kang Tamar nga igsuon sa akong igsuon nga si Absalom. Giingnan niya si Jonadab, higda sa imong higdaanan og pagpasakit-sakit. Unya inigduaw kanimo sa imong amahan, ingna siya paanhia si Tamar og padad-as siyag pan. Og ipaandam kaniya ang akong pagkaon sa akong atubangan og hungitan ako niya. Busa, mihigda si Amnon og nagpakarong ingnon nga adunay sakit. Sa pagduaw sa hari kaniya, giingnan ni Amnon ang hari. Hangyoon ko ikaw nga paanhiyon nimo si Tamar ug dinhi sa akong atubangan pabuhata siyag pipila ka buok torta aron hungitan ako niya. Unya, gipatawag ni David si Tamar o giingnan niya lakaw ngadto sa balay sa imong igsuon nga si Amnon ug andami siyag pagkaon. Busa miadto si Tamar sa balay ni Amnon nga naghigda. Mikuha siyag harina o gimasa niya kini sa atubangan ni Amnon ug nagluto siyag torta. Unya gikuha niya ang torta o gidalit kini kang Amnon apan wala mukaon si Amnon. Miingon si Amnon, papahawaa ang ubang mga tao. Busa na mahawa ang mga tao. Unya, giingnan ni Amnon si Tamar, dad-ang nga ri sa lawak ang torta og hungiti ako. Gidala ni Tamar ang torta ngadto kang Amnon nga didto sa kwarto. Apan gikuptan niya ang kamot ni Tamar o giingnan niya, dali igsuon ko, dulog kanako. Mitubag si Tamar, ayaw ako lugusa kay kining butanga wala himua sa taga-Israel. Ayaw pagbinuang sa akong bahin tungod sa kaulaw unsa mang nawunga ang ikatubang ko sa mga tao. Og sa imong bahin, ikaw mahimong usa sa mga buang-buang. Dinhi sa Israel. Busa karon hangyoon ko ikaw, sultihin niini ang hari, nagtuo ako nga dili kaniya balibaran. Apan wala mamati si Amnon kaniya og sanglit, mas kusgan man siya kay kang Tamar, milampos siya sa iyang tuyo. Tapos niya lugusa si Tamar, nasilag pag-ayo si Amnon kaniya og ang iyang kasilag mas dako pa kay sa gugma niya kang Tamar.
ug si Amnon miingon kaniya, pahawa dinhi. Apan si Tamar miingon kaniya, ayaw ako papahawaa dinhi kay mas dako ang kangil-ad sa imong pagpapahawa kanako kaysa imong paglugos kanako. Apan wala siya mamati kaniya, gitawag hinuon niya ang usa ka batan-on nga nag-alagad kaniya ug iyang giingnan. Papahawaa kining babayhana sa akong balay ug unya trangkahi ang pultahan kon makagula na siya. Busa, gipagula si Tamar sa sulugoon o gitrangkahan niya ang pultahan. Niining higayuna si Tamar nagbistig taas og binuktunan usab og taas kay mauman kini ang bisti sa mga babayeng ulay nga anak sa hari sa magayod sa karaang panahon. Unya gibutangan ni Tamar og abo ang iyang ulo o gigisi niya ang taas niyang bisti. Og milakaw siya nga nagdanguy-ngoy. Unya gipangutana siya sa iyang igsuon nga si Absalom. Gihilabtan ka ba sa imong igsuon nga si Amnon? Hilom na lang, igsuon ko. Imo siyang igsuon og ayaw lang og ikaguol kini. Busa si Tamar nagpuyo nga usa ka masulubong babayi didto sa balay sa iyang igsuon nga si Absalom. Nasuko pag-ayo si Haring David sa pagkasayod niya niini. Naghilom-hilom lamang si Absalom apan nagdumot siya kang Amnon. Unya tapos sa duha gayud ka tuig gipatupihan ni Absalom ang iyang mga karniro didto sa Baal sa Hasor duol sa Ephraim. Gidapit ni Absalom ang tanang mga anak sa hari ug miadto si Absalom sa hari ug iyang giingnan. Patupihan ko ang akong mga karniro ug hangyoon ko ikaw ug ang imong mga kadagkuan sa pag-apil sa masadya nga higayon. Apan giingnan sa hari si Absalom, dili ako makaadto anak. Dili maayo nga mangadto tang tanan kay nahadlok ako nga makasamo kami kanimo. Apan namungos gayod si Absalom kaniya. Apan wala moadto si David, gipanalanginan lang niya si Absalom. Unya miingon si Absalom, kung dili mahimo hangyoon ko ikaw nga pakuyugon mo kanamo ang akong igsuon nga si Amnon. Apan giingnan siya ni David, nganong paubanon mo man siya? Apan namugos gayud si Absalom busa gipakuyog na lamang sa hari si Amnon ug ang tanan niyang mga anak. Si Absalom nag-andam og usa ka bangkete nga takos alang sa usa ka hari. Unya giingnan ni Absalom ang iyang mga igsulogoon. Timan-in ninyo kini, kon mahubog na gani si Amnon og inigmando ko nga patyon ninyo siya, patya siya. Ayaw kamo kahadlok kay ako ang manubag. Busa gipatay si Amnon sa mga sulugoon ni Absalom. Unya nanakay ang tanang anak sa hari sa ilang tagsa-tagsa kakabayong mula og nangikyas. Samtang diha pa sa dala ng mga anak sa hari, nakabalita si David nga gihurot ni Absalom pagpatay ang tanan niyang anak. Unya mitindog ang hari og gigisi niya ang iyang bisti ug mihapa siya sa yuta. Gigisi usab sa mga sulugoon nga nag-apong kaniya ang ilang bisti. Apan miingon si Jonadab, anak ni Simeas nga igsuon ni David, ayaw pagtuo kamahalan nga gipatay ang tanan mong anak. Si Amnon lamang ang gipatay kay daan na kining gilaraw ni Absalom sukad pa sa adlaw nga gilugos ni Amnon si Tamar. Busa dili kaangay mabalaka. Apan mikagyo si Absalom. Ang gwardya sa palasyo nakakita og panon sa mga tawo nga taliabot nga nang lugsong sa bungtod gikan sa Horonaim. Miadto siya sa hari ug gitaho niya ang iyang nakita ug giingnan ni Jonadab ang hari. Tan-awa ania ang imong mga anak. Husto ang akong giingon kanimo kaganina. Sa pagkatapos gayud niyag sulti miabot ang mga anak sa hari ug naninggit sila ug nanghilak. Ang hari ug ang tanan niyang mga kadagkuan nanghilak usab pag-ayo.
Si Absalom mikagyo ngadto sa hari sa Gesur nga si Talmay, anak ni Amihud, ug mipuyo didto sulod sa 3 ka tuig. Ug adlaw-adlaw nagbangutan si David tungod kang Amnon. Apan sa dihang nahupay na ang iyang pagbangutan tungod sa kamatayon ni Amnon, dako ang iyang tinguha nga makita si Absalom. Kaysa mao kadto ang chapter ni igsuon nga atong makita nga adunay dili maayo nga panghitabo sa banay ni David, no? Nag-inunayay sila, no? So mao ni ang first nga pag-unay sa mga anak ni David. So si Absalom gipatay niya si Amnon, tungod kay si Amnon gilugos niya ang igsuon ni Absalom nga si Tamar, no? So dili maayo nga panghitabo apan nahitabo kadto siya tungod sa dili pud maayo nga pagtrato ni Amnon kang Tamar, no? So pero giingno na ni daan sa Ginoo nga tungod sa gihimo ni David, di ba ka remember mo katong unang mga chapters, no, nga si David naghimo pud siya og dili maayo atubangan sa Ginoo. Iya hapong di ba si Bathsheba, no? Iyang gipabuntisan si Bathsheba, unya gipapatay niya ang bana ni Bathsheba. So tungod ato murag kining nahitabo kang Amnon, kang Absalom o kang Tamar, kibali consequence, no, sa nahitabo sa gibuhat ni David. So nagig mga consequence sa atong mga desisyon nga himuon, no? Dili man ura-urada, no? Pero moabot yun ang higayon nga moabot siya, no? But atong padayonon ang chapter 14, no? Kini siya gihikay ni Joab ang pagpauli ni Absalom. Okay. Nasabot ni Joab nga anak ni Seruya nga gimingaw ang hari kang Absalom. Busa nagsugo si Joab og tawo sa pag-adto sa Tekoa aron pagkuhag usa ka maalamong babae didto. Sa diha na ang babae giingnan siya ni Joab. Pagpakarong ingnon nga nagbangutan ka ug isulob ang besti sa pagbangutan. Ayaw haplasiglana ang imong lawas ug pagpakarong ingnon nga dugay ka nang nagbangutan. Unya lakaw ngadto sa hari og sultihi siya sa giingon ko kanimo. Gitudloan ni Joab ang babae sa isulti ngadto sa hari. Sa didto na ang babae nga taga Tekoa sa atubangan sa hari, mihapa siya og miyukbo og miingon, tabangi intawon ako kamahalan. Nangutana ang hari kaniya, unsa may imong problema? Mitubag ang babae, biyuda intawon ako og may duha ka ako ka anak nga lalaki. Nag-away sila dito sa kaumahan. Walay nakaulang kanila ug ang usa gibunalan sa usa ug namatay. Ug karon ang tanan kong kaparentihan mialsa bato kanako o giingnan nila ako, itugyan kanamo ang nagpatay sa iyang igsuon kay patyon usab namo siya. Busa buot usab nilang patyon ang manununod, niining paagiha ila gayud akong kuhaan sa tanan nga nahibilin kanako og kawad-an ang akong bana sa iyang ngalan og kaliwat. Unya, giingnan sa hari ang babae, pauli na sa inyo, og husayon ko ang imong kaso. Ug ang babae nga taga Tekoa miingon sa hari, ako og ang akong banay maoy pakasad-a kamahalan, dili ikaw og ang imong harianong banay. Mingon ang hari, ko naduna pay magsamo kanimo, dad-a siya ngari or nganhi kanako, og dili na siya manghilabot kanimo pag-usab. Unya miingon siya, hangyoon ko ikaw kamahalan nga iampo mo sa Ginoo nga imong Dios nga dili na panimaslan ug patyo ng akong anak. Mingon ang hari, ipanumpa ko sa ngalan sa Ginoo nga walay mahulog bisag usa ka lugas nga buhok gikan sa imong anak. Unya ang babae miingon, hangyoon ko ikaw kamahalan, nga pasultihon mo pa ako. Mingon ang hari, sige sulti.
Og miingon ang babay, nganong naglaraw ka magsama ni ana batok sa katawhan sa Dios. Sa paghimo mo niining hukuma, nagpaila ka na nga sad-an ka kay wala mo man papauli ang nganhi ang imong anak nga gipakagyo. Mga matay tang tanan kay sama kita sa tubig nga giyabo sa yuta og dili na mahipos pag-usab. Bisan ang Dios dili mokuha sa kinabuhi sa tawo nga nangitag paagi nga mahiuli ang iyang gipakagyo. Mianhi ako karon pagsulti kanimo kamahalan kay nahadlok ako sa mga tawo. Nagtuo ako nga kon sultihan ko ikaw, imong itugot kanako ang gihangyo ko kanimo. Nagtuo sab ako nga mamati ka kanako og ilikay mo ako sa tawo nga buot mo patay kanako og sa akong anak aron mahikawan sa gisaad sa Dios. Milaom ako nga makahatag kanakog kalinaw ang imong pulong kay sama man sa anghel sa Dios ang akong hari. Nasayod siya sa maayo ug sa dautan. Mag-uban unta kanimo ang Ginoo nga imong Dios. Unya gitubag sa hari ang babayi, sultihi ako sa tinuod sa ipangutana ko kanimo. Og miingon ang babayi, oo kamahalan. Nangutana ang hari, may labot ba si Joab niining tanan? Mitubag ang babayi, oo, dili ako makaako sa pagpamakak kanimo. Kamahalan, si Joab ang nagsugo og nagtudlo kanako niining akong gisulti. Gibuhat kini sa imong sulugoon nga si Joab aron pag-usab sa lakat sa mga butang karon. Apan may kaalam ka kamahalan, sama sa kaalam sa anghel sa Dios sa pag-ila sa tanang mga butang nga ania sa kalibutan. Unya mingon ang hari kang Joab, muuyon ako sa imong hangyo. Hala lakaw og dad-a nganhi si Absalom. Mihapa si Joab og miyukbo og nanghinaot siya sa kaayuhan sa hari. Si Joab miingon, karon nasayod na ako nga ikaw nahimuot kanako sa kamahalan kay mitugot ka man sa akong gihangyo. Busa miadto si Joab sa Gesur o gidala niya si Absalom balik sa Jerusalem. Og miingon ang hari, papuy siya nga siyara didto sa iyang balay. Ayaw siyag panhiya kanako, busa mipuyo si Absalom nga nag-inusara og wala siya makikita sa hari. Okay, verse 25. Sa tibuok Israel walay usa nga gidayeg pag-ayo tungod sa iyang kaambungan gawas kang Absalom. Walay ikasaway kaniya sukad sa iyang lapalapa hangtod sa iyang alimpulo. Inig patupin niya kay matag tuig magpatupi man siya kon bation niya nga bugat na ang iyang buhok. Timbangon niya kini og ang gibugaton niini mga 2 ka kilo sa timbangan sa hari. May 3 ka anak nga lalaki si Absalom ug 1 ka anak nga babae nga ginganlag Tamar ug maanyag kaayo siya. 2 ka tuig nga nagpuyo si Absalom sa Jerusalem ug wala gayud siya makigkita sa hari. Unya gipakuha niya si Joab aron paadtuon niya sa hari. Apan si Joab wala muadto kaniya. Og gipakuha niya si Joab sa ikaduhang higayon. Apan nagdumili gihapon si Joab sa pagpakikita kaniya. Unya giingnan ni Absalom ang iyang mga kasulugoon. Nakita ninyo nga ang uma ni Joab kasikbit sa akwa og didto adunay sibada. Sunuga ninyo kini. Busa gisunog sa iyang mga sulugoon ang uma. Unya miadto si Joab kang Absalom didto sa iyang balay ug giingnan, nganong gisunog man sa imong mga sulugoon ang akong uma? Mitubag si Absalom, ako kang gipakuha aron paadtuon sa hari aron sa pagpangutana kaniya nga
nganong iya man akong gipakuha sa gisor. Mas maayo pa nga nagpabilin ako didto. Busa karon paadto ako sa hari. Kon sad-an ako mahimo nga patyon ako niya. Unya miadto si Joab aron sa pagsulti sa hari. Unya gitpatawag sa hari si Absalom. Busa miadto si Absalom sa hari og miyukbo og gihagkan siya sa hari. Hallelujah. So maukad to igsuon ang chapter 14, no? Okay, so atong padayonon ugma ang sunod nga mga chapter. So igsuon salamat kaayo sa imong pakig-uban kanako. Ang atong nahuman karon ang chapter 13 ug 14 sa ikaduhang Samuel. So igsuon, I hope nga naatay nakuha karon nga lesson, no? Nga dili gyud ta angay nga maghimo og mga bad decision kay moani gyud kita ni ana, no? So igsuon, adunay mga pahimangno ang Ginoo sa atoa, busa maminaw kita. So dalaygon ang Dios sa walay katapusan, magkita na usab kita sa sunod higayon. Daghang salamat igsoon.